Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mau ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kong sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. SED Panyawan Health Testimonies. Mga pagmatuod sa kaayuhan pinagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Dili ko kalakaw, nagkamang-kamang na lang. Nikalit ko to. Tungod na siguro sa tiguang ba, niyagig yung banhod, una naghubag ang tuhod. Unang kabulan ko tong kamang-kamang des taas. Ay, kung anak, iyang kauban, trabaho nga. Em na ka ng panyawan, kay epektibo do, kay na kay herbal ko na. 2 kabulan, murag, arang-arang na siya. Motong, maakyon akong tindog na uli. Andok ko, sige nung ginamato. SED Panyawan Health Testimonies. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. Ay, gusto lagi na ko sa ako ang pagduda. Nga basin ba og waylod si Alan mo makareply yung text unya humano sa makatubag sa tawag kay natog. Gusto yung ka, Rachel. Gusto ko sa imong panagna. Huwa ko'y load niya, nakatuog ko. Ala, sayop ka din sila. Kay? Tawag ka kita. Nagsigamay na yung mga mata. Ganina na sige pagting cellphone. Ikaw ng tanawang bayalan. Kaya di, kano niya tagdos day Carol. Wala, nasulti na ko. Hala. Tanaday sila. Uy, Day! Day, Carol! Hala, wala. Day! Sige, walk out na ta. Hala. Hala. Day, walk out, ayun. Aga!
dayon ginagibayad mong kinumo na. Late lagi kang reaction, Naldo. Tay sa isundan sa tada ko ko amiga, oy. Kaya nungdan, Duwa mo kayo nungdan. Gidukol mo kunin mo. Unawa mo ko inungdan. Abi na kung nagatabang ko. Tabang siya mong mata. Ha? Awan ni kabuang ni mo. Tanawa. Sukol ni nung tumayo tayo karol ako. Di ba mo na mong tuyo? Mapalaguto ni mong bayas tayo, Carol. Na di mo siya tagdon. Magpataas kasi mong garbo. Tabang to pa inumdum ni mo, Sapa anak. ni oy. Ipasagdan ako ni mo sa kong diskarte. Nung saan ka? Sabang to ni mo. Dali mo na uta. Suko, Dali. Dugan ta duwa kayo. Apasaw ta duwa dali. Day, nay naunsa makauiwa to na uy asa man ka? Di asa pa mamaulit ta. Lama maulit ta nga wa pa mo masitol si Alan. Nagabati sa paskisulting Naldo, di ba? Di ba? Klaro na adto ah. Maong tana oy mamaulit na ta. Uy, unya na uy naunsa pagstorya sa magtarong oy. Day, Inday, asa naman mo? mama ni Alan ay. Nang, mamaulit namin, Nang. Mauli na mo? Mangulit namin, Nang. Pagti mo, asa mo dire? Ay na lang, Nang. Salamat na lang. Salamat. Hala, uy, gibalibaran ang Sheila, dali na ha. May sikad na. Para! Day karol. Day. Na si Alan ay Dali na. Sakay rin sikad. Pagdali na diha ba? Uy! Day karol. Day. Day. Nawa na eh. Day karol. Wana. Pati gubaan na sa imong plano. Wana. Nigo ko di magkikinday, Carol. Nga, ang plano ni mo, ikaw mo dati magpagukon di, Carol. Sapa niya Bart. Labaras kong uni mo. Sabaki ka niya na. Ang tabang ko pinumdum ni mo. Ingon ka pagukon kang day, Carol. Unya, nabalim nun. Kita mo na nigukon sa sikat kaya lagi sa kyang day sila. Para tersikat, Bi. Ha? Sundan na to sila. Abangas ka! Kagubaan ni gubaan sila ha. Gubaan ni kayo mong plano ba, Alan? Di naman plano ni mo. Daghan ng istorya no. Pagkita ang tersikat niya. Pagdali. Ay! Ngano nang duha, Martin? Ano sila upat? Upat sila tanan. Ha? Tuwa naman sila Carol. Kabiya naman sa sikat nga. Wasa ta kahibawag nga unsa to. Nga murag naghilak nito sa kalagot sa Carol. Klaro mas naong ba? O kining duha ay, Mm-mm. mura magnaglalis das daplins karsada. Asa ka na sila? Hoy, Alan! Asa mo, oy! Mama ni mo. Gitawag ta, lami At tumi ilang karol, Day. Lami ang mama ni mo. Saan ka niya, oy? Sikad! Sikad! Sikad na. Sakay na. Kay, wala to makita tong sikad kaya lagi sakyang day, Carol, oh. Nay, at tumi, Nay. Larga dong. Matay, nakasabot ba kong Martin? Anong namauli man dahil to silang dos, Carol? Nag-andam na bayaon ta kong ilang mga snacks ay, kay may bisita ang atong anak. Bitaw da. Unya nagsunod sa silang Naldo ug ang atong anak. Nagsunod silang biya. Pero sara man tuyo atong ilang pag-ana ni Carol sa ato eh. May palagig na minaw ko sa ilang gipan nagsultihan. Inom dia eh. Pagkamahilabtano lagi nimo. Hain kay maayo og sundan ta sab sila, Martin. Ha? Unsa? Saba di ay. Puyo to sila ha. Puyo. Sakit iniroyuma ko. Ngulngul ang akong suso. Muna na ang giingon sa doktor nga may cyst ang akong suso. Jen, nagpingit magas kasakit? May sakit na sad ang cyst akong suso, Ate Pres. Hasul kay sa trabaho sa office. Tumari nagpanyawan herbal capsule. La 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 la. Malipayan naman lagi ta. Syempre, Ate Pres, kay may tumarkog panyawan herbal capsule. Wa na'y sakit ang akong suso ug matod sa doktor, dili na ko operahan. Panyawan herbal capsule. Milagrosa kagyong kapsula. Panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang milagrosang kapsula. Produkto sa SED Marketing. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto. Abot na ta. Abot na ta, bay. Oh, di alamin dong. Lugar lang, Bay. Dani lang. Ala, honong na. Okay na?
Ano ka? Uy! Karol! Uy! Bay! Uy! Naog na ka dayon! Uy, pliti! Uy! Ibiyahan ako ni mo! Ako yung mga pliti ini! Bay! Day! Day Karol! Abli ni multahan, Day! Magsulti ta! Day! Ay mo na magway. Tao ning boarding house, ha? Tinan day Carol, mingaman. Awat ito sila mulahos uli din eh. Asam dito sila? Umutang! Ako pagkutano ni mong kita may nagkuyog. Mana na diya ron. Wala. Gubang plano ni mo sa. Sabi ni kaingon na niya? Ako noon, tabangan tagapainumdum. Migo ko ta. Migo, traidor ka migo ba? Loyal nung ko ni mo. Tabang ko ni mo. Mo si ko pinumdum ni mo. Ingon bigay ka barug ka ni mo. Pagpataas mo si mong garbo. Tana-tana mo uli ka. Pitaon tos Karol. Hindi mo rin gidangat. Kadak ko ba na mahonon ini? Asa mo to sa pangitao eh? On sa may imo. Ha? Samanta maglingkod lang ta din sa fast food, dili ta mag-order. Halo-halo lay ako, bi. Pabugnos o. Say size. Regular. Uy, epalabi udi uy. Ikaw lang na, bukat yun na isayaw. Karon Rashila, uy. Kay init ka kung o. Oh, ikaw good. Sito 30 ka, halo-halo yung orderon dong. Sige, ako na mag-order. Mag-order tayo 30 ka. 30 ka, halo-halo. Buang ay. Bahala ka. Paus ko, be. Di sad ka tubakon. 30 ka, halo-halo. You're calling is busy at the moment. Please try your call later. Wa tubaga? What yun? Wa tubaga? What? Okay. Bawas di ay, bawas. So? May bawas di, Carol. Mangwa sa katubaga. Kapoy, bining kalaki ninyo. Mura-mura sayaw tchatcha ini. At sa abanti. Mura-mura sakay ini. Kuan, siso. Kapuli-puli mo, paubos. O pataas. Haso na kaya ay. Mura-mura matinidjil, anak. Rubuhon pa rin yung ditso. Sabay? Rubo pa mo ditso ba? Doon na may tabo ba? Rubo mo? Kanahan ka. Tatanawa niya. Epektibo na ba eh? Kung paboruto ni mong tiyan anang de Carol, wana na mahimoy. Magkaya tagripo na uy. Marip. Kung dili siya gusto. Natuo ka madaka na ko sa Carol. Ay sus! Klaro kay. Carol ba? Klaro kay sinihukan de Carol. Ngay mapitingin sa sinimo. Kung nagpugong na siya. Kung unsa may hinungdan, kanawan ako may bawa na. May naldo. Dili. Uli tayo. Paminaw ko, di may sarang-sarangon to si Carol karong panahon na. Init pa kayo ni mo. Laylo sa ta. Ano sa amtar ko paulian kung dili Karol? Magkita lagi mo. May umabot itang show. Forward ko atong lista sa atong mga show, be. O as itong mga lugar, kay ako'y plano sunod nga may tabo niyong de Carol. Finals. Wala di mo kontak ni Mas Alan? Wa naman sab. Sukad atong dito tas ila ba? Nya, sabi ni, may show makata karong gabi eh. Bahala siya, uy. Kasi bahala, uy. Nga ikaw ba nag-recommend ato ni Tita Juan? Ikaw kayo malabas kasaban ni Tita Juan ba kung dili to manunga silang Alan? Day. Uy, kung takadaan, uy. Kay mulabang pabaya tagloud sa tong adtuan, ha? Kay adto kuno ta sa Panglao, Bohol, karon. Unya, ang paglukat naman sa ilang ticket. Kinahanglan pa ba na silang ID kung maglukat og ticket, day? Why problema na to? Kay tuan naman daan ni Tita Juan ang ato ang mga ID. Ay, ikaw lay kontak nila, day, be. Ako naman na ituod ni mo, uy.
Sama ka, react mo ka diya. Si Alan? Si Alan na? Si Tita Joanne. Halak ka, I'm sure day mag-update na nilang Alan. Sabi ito pag mo na ron. Inali mo nag-away mo sa Alan na, yaw-yawan yung katong bayot ron. Day, uy. Tubag ka na yun diya, uy. Hello, Tita. Dugayo mo magkatubag, oy! Paminaw! Niya lang inyong ticket. Nagalukat na ko. 1 p.m. ang schedule mo larga barko. So, mga 12 noon, to Aritas Pier. Oh, parehad to naman daan. Oh, kung gusto mo, ato Kaos Pier, sisayong mo. Yes, Tita. Sila tuod si Alan, Tita. Di aras akong apartment. Ready na sila. Ha? Naana silang daan diya sa imong apartment, Tita Joanne? Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang Komedyante. Dalit ka ninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman